Kumusta mga kabisdak? Welcome back sa atong channel. Karon nga content, ato ang tukyon ang usa ka engine oil brand niya. Hinay-hinay nga na ila na sa merkado karon, labi na sa mga online shop sama sa Shopee, Lazada ug TikTok. Nakasulay na ba mo ani nga engine oil brand sa inyong mga motor? Mao ni ang Silvestri engine oil. Kabalo ba mo nga dilinigikan sa laing nasod? Pure Pinoy brand ni mga kabisdak. Ato ang susihon ang kasaysayan sa Silvestri brand og asa og kinsa ang nagpaluyo niini. Usa ta magsugod mamalihog unta ko sa pagpindot sa subscribe button ug bell icon para ma-update ka sa mga umaabot ko pa nga mga video, ug ayaw sab kalimot sa pag-like ug pag-share. Ang Silvestri engine oil gipanag-iya sa Silvestri Motorsport Corporation, usa ka lokal na kumpanya nga nagsugod ug nag-headquarters kini sa Parañaque City, Metro Manila. Nagsugod sila atong tunga-tunga nga bahin sa tuig sa 2010, ug opisyal kini nga narehistro ang trademark na Silvestri sa IPO or Intellectual Property Office kaniadtong Enero tuig 2017. Og ang founder og siya pud mismo ang presidente sa maong kumpanya, si Andre Silvestri. Ang tinguha sa maong kumpanya nga makahatag og dekalidad apan baratong engine oil para natong mga Pilipino, ug syempre pang kompetensya pud sa mga mahalong foreign brands. Nagsugod una sila sa pag-target sa mga motor ug scooter sama sa underbonds ug automatic scooters. Tungod kay kini ang dali na ma-afford jud natong mga Pinoy, labi na sa mga sakto-sakto lang nga pagkabotang, ug paboritong transportasyon sa Pilipinas. Tungod sa kanindot niya mga feedback sa mga riders niini, labi na sa ilang mga 10W40 fully synthetic oils, nisikat dayon sila sa ato ang nasud karon, hilabi na sa mga online shop sama sa Shopee, Lazada ug TikTok. Sa pagkakaron, aduna na usab sila'y mga produkto para sa mga auto, heavy-duty nga mga truck sama sa diesel engine oils, ug bisan sa mga pangdagat nga sakyanan o marine lubricants. Gikan sa simpleng pangandoy ni Andre Silvestri niadtong 2017 para sa mga motorsiklo, karon ana na sila'y pangbog at para sa mga truck ug pangdagat nga lubricant. Nagpamatuod lang jud nga unsa kakalidad ang mga Pinoy, pang world class ug dili basta-basta magpalupi. Kamo mga kabisdak, nga nakasulay na niining Silvestri oil sa inyong mga motor, share ka na sa atong comment section. Ride safe kanunay mga kabisdak, ug kita-kit sa sunod. Salamat.